Happy Sabat kaninyong tanan. Ani usab kita sa atong programa Dear Pastor. Apan sa dili pa kita mo labigar sa unahan sa atong bag-o nga episode, bag-o nga problema ug bag-o nga sinder nga atong tagaag pagtagad. Tuguti ko sa pagpangayog pangatahuran gikan sa East Visayan Conference ngadto sa mga nagkalain-lain nga mga distrito, lain-lain nga mga simbahan ug sa atong mga kaigsuonan sakop sa East Visayan Conference nga tuan na sa laing dapit sa nagkalain-lain nga mga lugar sa tibuok naong sayuta. Malipayong adlaw ipapahulay og salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa atong programa Dear Pastor. Kauban ako karon ng atong guest gikan sa East Visayan Conference sa atong headquarters sa Tacloban. Regionate si Pastor Daniel Taripi, ang atong direktor sa Family and Children. Pastor? Sa makausama kaigsunan, maayong hapon ug happy Sabat. Atong gihatagan og dako nga pagpakabana ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo nato. Labi na sa atong mga kaigsunan nga sa mapadayonon nagahatag og panahon sa pagtagad nining atong kalihukan alang sa mga batan-on. Sa ngalan sa East Visayan Conference atong itunol ang dako nga pagpasalamat kanino igsoon, maingon man sa pagdumala sa atong pinalangga nga presidente, Pastor Samuel Saliuman, o sa tanan nga mga magbubuhat, mga officers gikan sa atong East Visayan Conference, atong director sa communication, Pastor Moralia, o sa ato nga naghatag niinig igo nga paningkamot igsoon sa pagdumala sa atong mabtikon nga district pastor sa Ormoc area, kon Metro Ormoc, nga gidumalahan kini ni Pastor Bong Diases. Pastor, salamat sa imong panahon sa paghatag gayod niini nga mga buluhaton. Mayon man sa atong mga kaubanan sa atong mga media ministry. Igsoon nagtahan silang panahon ini bisan voluntaryo pero ilan ning gitagaag panahon aron ang atong kalihukan sa media ministry magapadayon dili lamang niining atong territory sa East Visayan Conference kundi bisan pagani sa tibuok kalibutan via internet nga nagatan-aw pinaagi sa inyong mga gadgets nga inyong ginahatagan o pagtagad alang sa pagsunod nining mga programa. Akong sublion mga kaigsunan, happy Sabat ug maayong hapon kanyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, Pastor, sa unahan, tuguti ko ninyo sa pag-inbitar ninyo sa usa ka pagpangabli sa pagampo kauban ni Pastor Daniel. Labing halangdon ug balaan nga Dios, ining magutlo among gikalipay ang dako nga kagawasan nga imong paghatag kanamo. Samtang ang imong buluhaton pinaagi sa misteryos kahanginan, nagapadayon taliwala nining mga sirkumstansya, apan ikaw nagagamit o Dios og mga ahensya, diin ang imong buluhaton sa iglesia, mahimo kining mulungtad og mapadayonon alang sa pagpangandam ug alang sa pagpalig-on sa among relasyon diha kanimo. O Dios, ikaw makig-uban sa kinatibuk-an samtang kami magadaig kanimo, maghatag og mga bili alang niini mga pagtulunan labi na ngadto sa among mga kabatan-unan. Bendisyon amo karong madawat ang tanan among ginasalig pinasikat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So, Pastor, ani ang nasab kita sa atong programa sa pagpanubag sa mga problema sa atong mga kahigalaan nga ilang ginapadala. Di man siguro ta eksperto niini, Pastor, pero nasayod ko nga sa mga eksperyensya nimo og sa uban nato nga mga contributors dako ni og kahimuan og mahimong dakong giya sa ato nga sender. Okay, atong sender atong basahon sa siguro, Pastor, ang ilang ang iya nga gipadala. Okay, Pastor. Nagaingon diri, Dear Pastor, itago lang ko sa pangalan nga Carl. Carl din siya. Lucky din Usa ako ka active youth leader sa among church. Gani, naila ako sa kadaghanan bisan asa ako moadto ingon nga dasig og buutan og hingamigo nga batan-on. Apan nahasol ako, Pastor, sa akong kahimtang ug kini nakaapekto sa akong kadasig sa buluhaton sa Dios. Aduna ako'y uyab nga atua sa layong dapit. Kuan din Pastor, murag LDR, murag long distance relationship. Og ang among relasyon nabuhi lamang sa among komunikasyon og sa tawag og sa text og sa chat. Sa daghang panahon kami usab magka-misunderstanding kay lagi layo man mi
Unya dili dayon mi maka-explain sa matag usa ka kahimtang. Apan aduna ako'y nasuod nga usa ka Adventista usab nga duol ra sa akong nahimutangan na mauna ni ron. Sa laktod, pastor, nga pagkasulti, nagkasuod gayud kami og mingtubo ang usa ka pagbati nga talagsaon. Paglabay sa mga panahon, akong naaninaw nga kini di ay kuno, pastor, usa ka matuod nga gugma. Oy, gusto ko kaayo siya, pastor, apan dili ako pwedeng manguyab tungod kay naaman ako'y uyab tuwa sa layong dapit. Unsaon kuman pagpili ni ining duha. Gani, sa dihang akong gisulat ang ilang duha kuno kangalan, o gibutang kini sa botelya, og iyang giampuan, og iyang gilunggong, sa dihang ako kining makuha ang iyang pangalan sa usa, makonsensya man ko sa ngalan sa nahabilin. Busa ning hatag kinig dakong kalibog nako, pastor. Busa nahinayak ako sa pagsulat ni akong suliran, og nagapanghinaot ako nga inyo kining matagaan sa lamdag sa mga tambag ug mga giya bilang mga pastor. Kini ang inyong ubos nga magtatampo, Carl. Happy Sabat nimo, Carl. Murag imo gud ming gitagaag problema nga lisod-lisod ani, Carl. Pastor, mura mag kini nga kahimtang ba, pastor? Murag dili ni kayo kumon. Murag daghan kay ning panghitabo og gani sa imong kasinatian siguro bilang pastor sa taas ng kapanahonan, nakaagi siguro kaani sa lain-lain nga mga distrito sa mga batanon, surusama niini. Sa makadaghan mga kaigsunan, labi na sa atong padala ni ining maong suliran, usa ni ka importante, pastor, tungod kay mao ni kasagaran nagapanghitabo sa atong mga batanon. O mao na nga atong gipasalamatan ang higayon nga iyang naghatag sa kaisog sa usa ka dako nga pangindahay nga makahatag ni igo nga pagtulunan sa atong mga batanon. Kaya Pastor Bong. ang iya diri nga problema gyud, pastor. Dili niya nahigugma na siya. Na murag na TOA siguro ni na transfer of affection. Okay. Pero kay tuwa say uyab sa layo. So nahulog ni nga nasa uyab sa layo pero nakigdugtong pud siya diri sa usa nga dili matawag nga opisyal. Oh. Mo na nakahatag niya kalibog niya kay dasig siya sa simbahan ning hatag ang usa nga ni nga epekto ning hatag sa iya og dako kaayo nga impact kay dasig siya nga leader sa church. Og niini nga kahimtanga matud pa niya sa iyang suliran ning hatag og problema kay siguro naapektuhan niyang kadasig tungod na lang pud siguro sa pagkakonsensya. So ang iyang pangutana gid sa katapusan nag-ingon nga unsa may iyang buhaton niining duha. Murag lawom-lawom gani nga mga latasono na to aron, pastor ba? Sa laing bahin, Pastor Bong, kanang iyang kahimtang mura og mudayeg punta kay naa siya sinseridad sa iyang kahimtang, no? Muna nga kana siya usa na ka nindot kaayo nga bahin nga bisan pa ni anang kahimtang iyang naangkon karon pero doon na siya igo nga pagpamalandong sa relasyon nga naanan niya. Munang kana igsuon kana siya, pastor, mura og kini pa lang nga mga bahin maghatag nig dako kaayo nga pagtulunan labi na sa mga kinabuhi sa atong mga kabatanunan. So ato nang tagdon, pastor, usa na kanindot nga bahin og salamat kay sa gayon nga kana atong nahimong usa ka bahin sa atong programa labi na niini sa mga Sa imo batanon. kang una-una, pastor. Unsa kay ang angayng buhaton ani? Siguro nga ato tambag ra man eh. Di man ni nagpasabot nga kini atong tambag mao gani iyang sundon. Siya gihapon, ikaw gihapon, Carl. Nagapaminaw man karon, ikaw gihapon mo desisyon. Kining amo mga tambag lang ni bilang mga pastor og dunay mga kasinatian sa lain-lain nga mga distrito sa mga batanon nga dunay sama usab nimo nga mga suliran. So, ang iya gusto siya mo pili, pastor. Kisikin sa man ang uyab niya tuwas layo or nahigugma siya dires dool pero dili niya uyab. Di pud niya pwedeng uyabon kay tuwa siya uyab sa layo. Og ning hatag kini og dakong problema. Kay simpre og musuod ka sa simbahan siguro, unya mo na imong kahimtang maapektuhan gud ka kay makonsensya naman ka. Tinuod na. Nakatawa pa gani ko, pastor, kay iya ko nung gilunggong sa botelya. Unya mabunutan ng usa, mabilin ng usa, makonsensya po siya.
pastilahan na po na ni nga kahimtang na kay mga hunahuna ni pastor unsa kay iyang himuon na ni nga limbag sa iyang nga kuan nga sitwasyon. Sa di pa ta pastor mungadto jud sa mga bahin nga pwede nato mapaambit niya nga atong una. Gamiton usa nako ang sinulat ni Ellen G. White. Matud pa ni Ellen G. White, mga minahal kong mga batan-on, mga kaigsunan. Man was not made to dwell in solitude. He was to be a social being, and without companionship, the beautiful scenes and delightful employments of Eden would have failed to yield perfect happiness. With angels could not have satisfied his desire for sympathy and companionship. There was none of the same nature to love and to be loved. Ang nature, magod pastor, sa tao, may gugma yun ta. Taliwala nga doon na siya ay karelasyon dito sa gawas, layo niya, pero mo na atong naturalisa nga, ug naa dyan mga tao nga medyo mibati na to, nga mitagad na to, unya murag komportable po ta sa atong pakiguban niya, pastor. Murag mahulog atong Mura lang di ka kabantay nga walahi na ning akong pagbati da. Ug mao po nang iyang gibati karon. Wa pa siya relasyon ni anang tawana, pero nanay iyang ginahuna nga bugat na para sa iya. So kana siya nga kahimtang Pastor Bong, usa na kabahin nga ampingana nato kay labi na sa mga batan-on. Di kay ta kabantay ug unsay tumoy ni anak mo nang magisgot ta og relasyon kinahanglan doon na kanay panglantaw daan Pastor Bong. Doon na kay perspective nga imong gitan-aw dili lang base sa mga panahon nga nag-uban-uban ka ni anang usa ka binuhat ug sa binuhat nga imo yung karelasyon nga layo nimo. So moabot ang panahon nga di nakakasabot kinsa jud ang imong tagaag pagtagad sa usa ka tawo nga tungod kay layo ang imo yung karelasyon, natural ang inyong panag-uban, ang inyong panagkahibalag, dili kaayo hugot susama sa matag karon ug unya nga ikauban nimo ang usa ka batan-on usab. Pero kung ato pong analyzon, pastor, Okay. bisan pa siguro og layo ang imong karelasyon, kung ikaw kontento, natagbaw, satisfied sa inyong komunikasyon, bisan pa siguro na ay dagas palibot, di gud siguro ka matandog. Usa ka factor siguro akong nakita ani nga naman nga matioi man siya kung nindot ang ilang pakigdugtong. Okay. So posible siguro kay wa man niya gi-mention pero daghan naman kog naagian nga mga eksperyensya sa mga batan-on nga akong gipaminawan pastor nga wala gud sila natandog bisan layo sila tungod kay kontento sila sa pakigrelasyon sa kada usa. Kasagaran man gud sa study, sa research nga na TOA siya tungod kay dunay naadiri nga wala niya na eksperyensyahan sa ilang nga relasyon bilang layo kay sa akong pagkasabot basta kay relasyon nga layo mga kaigsunan mga batanon pastor Taripi ang pinganan siya kinahanglan siya nga daghan kag himuon nga diskarte kay layo man mao nang iyang giingon diri nga kasagaran magka-misunderstanding sila di sila magka-explain ay posible siguro magka-misunderstanding why signal lang usa samot na og kadugay so usa po nas tan-awonon siguro pastor nga kung naay relasyon nga layo dapat lig-unon gyud ang ilang pamaagi o unsaon. Sakto na Pastor Bong. Labi na sa kahimtang sa atong mga batan-on dili kay ta magdali-dali ug unsa may naa-presente nato. Kay pananglitan tingali kanang communication importante jud na kayo. Pero sa giingon na ni Pastor Bong nga kung maayo lang ang inyong relasyon, ang kalayon dili na maoy makaulang. Labaw sa tanan, bantayan nato kung unsa man jud ang imong gibati, labi na sa mga batan-on ni ana nga panahon. Kay usahay og atong tan-awon og tinuod lang jud ang imong pag-ila sa relasyon bisan pag unsa na kalayo, pwede nga dili na mohatag og negatibo nga sangputanan sa inyong relasyon. Ngano Pastor Bong ingon si Ellen G. White? Matud pa niya sa iyang sinulat, love has good manners and does not pursue selfish advantage. Kung imong giila jud nga depende man na sa inyo god kaysa diha nga nag-uban pa mo. Nagtuo man jud ko ni ani nga kini nagpadala na tog suliran. Doon na po'y mga panahon nga nag-uban sila sa wa pa sila naglayo. Di po ta makaingon nga sayop nang naa siya nasuod karon kay depende po na kay bisan pa og layo pud mo.
During the time nga nag-uban mo, basig ang inyo pod nga companionship, imong gihunahuna pod nga dili kaayo nindot. Muna nga sa mga relasyon nga sama ni ana, kinahanglan po na siya ang insaktong obserbasyon pag ila sa klase sa pagkatao kay tinuod mo na. Kung magpadayon mo sa ang relasyon pero imong na-evaluate ang inyong kalainan sa imong relasyon nga tuas layo og kana karong imong gibati nga komportable ka. Nakapanamin din kayo namang gusto. Naman sa dool. So, dili na tingali kaayo pasayop ug di pa kaayo bugat kung naa kay mga move nga himuon sa kaayuhan sa imong umalabot nga mga kaugmaon. Pero wa ta nagsulti dinhi nga di na lang tagag pagtagad. Ang ato diha i-evaluate nimo. Kining imo rong kauban kanang tininuod na jud ang imong pagbati kay basig nakalitan na pud ka. Kay kauban nimo perminti siya unya na ay iyang imong gihimo nga mura ba og ga-support siya sa imo ha unya katong usa although relasyon namoy relasyon niya pero basin pud og wa kay toy pagtagad nimo. So tingali ang communication importante pero naa na ang ato pong panahon sa pagbubalanse kung unsa jud ang dagan sa inyong relasyon samtang nag-uban pa mo. Likod aning tanan pod nga bisan dunay mga ulang, dunay posible kulang sa ilang relasyon nga layo sila nga iyang nakita diri sa duol pastor or posible pod kaha nga duna poy giganahan niya sa duol nga wala niya ganahe sa layo or ganahan sa duol nga relasyon. It's either ni ana mga bahina murag blind ta na pastor. Pero sa rason nga ang gipangayo niya og mga pangunahuna kung unsaon niya pagpili, siguro it will go beyond our understanding but I guess it needs to be prayed intensely. Sa imong hunahuna pastor unsa ka kinahanglan niya dalon sa mga pagampo, mga pagpamalandong? Kay ang mahitabuan ni murag usahay kutob sa mahimo nato atong tigmo ang plastar sa pagtubag pinagis experience nga atong nakita sa mga batan-on sa una nato nga mga nasinati nga mga eksperyensya. Pero lawom ana Ginoo ang mas nakasabot sa plastar. Sa imong hunahuna pastor. Ako nang gikalipay pastor ang imong paghatag sa kabugaton sa pagampo. Kay actually pastor, modesty aside, mao nang among ginabuhat samtang ang akong asawa nahimo na ko rong kaubas kinabuhi, wa yun na namo buhiin na nga kinaiya ang pag-ampos tanang panahon. Sa mga suliran susama ni ini, wa yun tay laing mahimo ni ana, labi na sa mga batan-on. Kining tambag nga inyong madungog, kauban ni Pastor Bong, sa mga suliran nga sama ni ini, kinahanglan yun nato ang giya sa Ginoo. Palandungon nato kay tinuod man na, dili man ta maka basol, di man importante og dugay nata makarelasyon sa katao. Gani si Ellen G. White nag-ingon siya, it's better to break a heart than to break a home. Kung imo malang tingali makita nga mas nakita nimo nga ikasinabot nimo siya kay ang iyang pagtuo kumparar nimo pud sa imong karelasyon na dugay-dugay na dako ra kay kalainan. Pwede pa na siguro maghimo ta og igo nga mga laka nga makaayo sa atong kinabuhi pastor. Okay, napaman siya sa napaman. Oh, decision making pa man. Pwede pa siya makahimo. Kay sa iyang padayonon ang pagkiguban sa usan niya kaminahal nga iyang nakita nga mas di kay siya kumbinsido sa ilang labi na og maghisgot og pagtuo. Muna nga kana nga kahimtang kinahanglan siya nga ang paggiya sa balang espiritu, ang paggiya sa Ginoo gikinahanglan alang sa desisyon sa katao. Sakto pa na pastor kay kanang kining ilang sitwasyon karon nga uyab pa sila. Og dili siya mohimo og gawas human sa pagampo, di siya mohimo og usa ka desisyon. Dito na siya mo desisyon nga magkadimao sa panahon nga sila minyo na mo giingon nimo sa kang Ellen G. White nga mas maay pag didto pa lang sa pag-uyab-uyab doon na nay kasing-kasing nga nasakitan kaysa mabungkag ang panimalay pero mas maay gud unta nga walay kasing-kasing masakitan wala po'y panimalay mabungkag pero kay mao naman ni nga sitwasyon pastor gipadala niya iyang concern nga mao na ni ang sitwasyon so but ipasabot ang laktod ani ang bottom line ani is sa duha na gud say pilion. Kunya mo ni nga kahimtang kay ang iyang katapusan ni sa unsaon man ako sa pagpili. So, ang puunon sakto pastor, ang puunon gyud ni. Okay, pastor, sa laing bahin po pastor. Pwede pod nga iya pong palandungon kung unsa pod ang kahimtang niadtong usa niya ka minahal sa kinabuhi. Kay kung iya man lang gibati nga sincero pod to.
nagtipig ug maayo sa iya pong relasyon, nagrespetar sa ilang paghinigugmaay, dili pod rason nga iya ra pong talikdan diha. Sa ako nang giingon, kung unsa man kasuod nato ang tawo nga ikauban nato, labi na sa mga batan-on, inyo yun na palandungon og maayo. Kay sa taas ninyong pagpamalandong tingali pila pa lang mo kabuan nag-uban ana kanang imong gisgutan karon nga kanang murag bugat nimo siya. Basig nakalitan ra pod siya. Basin ka na Oo. kanang nahulipan ba ang Nahulipan. ang kamingaw sa layo. Pero ani, Tinuod. para sa atong mga viewers, kay kabalo ka pastor, ang atong mga viewers, daghan na siya gunahuna sa mga guest na to. Karon bilang guest na to, nga ang mga viewers nagtanaw, sa panahon sa imong pagkaulitaw nga uyab pa mo ni Mrs. ni Ma'am Karen, naman siguro'y panahon nga nagkalagyo mo. Unsa may imong gihimo pastor sa pagtipig sa inyong relasyon nga layo mo, unya sa inyong kalayo, uyab pagud mo. So doon na siguro yung mga tentasyon, mga obstacle nga posible mo tayog sa inyong relasyon. Unsa may imong at least makuha og tips sa atong mga batanon. Unsa may imong gihimo ato nga mga panahon nga nalayo ka. Kay mao man ni ang kahimtang karon ni Carl. Okay, Pastor Bong, modesty aside, kay ako naman yun nga bahin. Tinuod na. Kaya nga akong asawa, Pastor, taga Mindanao man na. Labi na itong human na yun ko sa akong pagtuon sa Mountain View College. Okay, taga-Ormoc man gano. Taga-Ormoc man ko. Una na ako din hinaasahin, siya tuwas Mindanao, layo yun na siya. Pero ang amo lang gitanaw, sa ako nang giingon, naghimo mi sa among relasyon, giuban yun na mo ang Ginoo. Ikaduha doon nami pagsalig sa matag usa. Kung bisag unsa pagkalayo ng imong minahal sa kinabuhi, kung doon na mo'y pagsalig, unya inyong gibati nga tininuod ng inyo ha. Di mo nakalikayan ng mga sirkumstansya nga moabot. Kung mo'y lang ta pastor og kanang masuod nimo sa distrito, Daghan. kay nasayan ko ta sa una. Ubay-ubay po na. Daghan. Oh, daghan na pero tungod kay ato man gibabalanse nga di man kay karon atong gitanaw. Plus atong gitanaw nga sagrado na siya once musulod ta og relasyon, sagrado na. Ug mao ni atong gitanaw nga pwede nato na moabot na ato sa salag sa kaminyoon. So kinahanglan nato na nga bubalansehon. Kanang suliran nga ato rong gisgutan, kasagaran na mahitabo. Pero usa lang sa mga butang nga angayan tagdo nato sa mga batanon, dili ta magdali-dali og unsay atong pagbati karon. Atong tindugan ang ato kay love is a principle. Di na pwede nga karon pa lang pila pa lang ka buwan nimo kauban, pwede ra nimo ilisan. Hibaw kinahanglan ang taas nga obserbasyon sa usa ka tawo nga angayan nimo ikauban sa kinabuhi, pastor. Naputay usa ka viewer karon pastor nga ato lang ni itago sa ngalan nga Undoy. Ning tan-aw ni siya karon. Actually pastor, ning hawa gid siya sa area sa iyang responsibility. Di lang ko magsulti ug unsa po iyang trabaho, ning hawa gid siya kay ning trabaho siya didto duol-duol sa iyang hinigugma. Kay nakita niya hasol man kayo nga layo, ang pagbisita, ang pagkita nila sa matag usa, medyo mo hasol gud siya. So ang nahitabuan ning hawa siya. Walang pud ako siya basula pero karon nakakita ko sa Facebook niya malipayon siya pastor niya. Napagani sila duha ka milk tea. Kunya nay caption sa ibabaw nga happy together. Wow. Magkanindot iya po to nga iyang diskarte ba nga di gud maguba. So at least mga batanon do na mo'y tip nakuha kang Pastor Daniel. Ato ning i-question sa sunod. Una nga tip giingon ni Pastor Daniel, review ang ilang pag-ampo, ikaduha ang ilang pagsalig sa matag usa. Wa kay madugang ani pastor? Kana siguro nga I-base lang ni nato sa imo Okay. kang ma'am. Okay. Karen. Kana nga mga kahimtang pastor, labi na sa atong mga batanon. Kinahanglan jud nato nga sa atong relasyon ato jud tagaag bili nga kung unsa man ang atong mga desisyon may tungod kung musulod na gani niya natong mga batanon. Kana jong gibati nato nga tininuod ang ato. Nga kana nga panahon og naanatan ni ana nga relasyon hangtod nga naapa kay ka relasyon imo gyud nang tipigan sa insaktong paagi. Pero atong naobserbahan nga dili pod kaayo nindot ang sangputanan, doon napaputay panahon sa pagpamalandong ni ana. Kay na may uban gud nga nahigot na sa relasyon bisag di naganahan og nakahatag nagdisturbo nila, continue gyapon so usap unas pamalandungan kay mo man nagingon na Ellen G. White sa kini nga mga process is a process of decision making. Pero sa dili pa kita mo sumpay niini atong paminawan ang atong
Usa ka higala nga pastor si Pastor Raul Imnasi. Usa ni siya ka bagtikan nga magsisibya sa radyo sa Tagum. Atong paminawan ang iyang ikahatag nga mga panghuna-huna sa atong sender. Pastor Raul? Mayong hapon sa tanan og welcome sa Voice of Hope sa Eastern Visayas og sa East Visayan Conference Territory og sa tanan nga nagatan-aw karon happy Sabbath og mayngon man kang Carl nga nagpadala sa iyahang suwat tampo sa programang Dear Pastor og atong nasayran sa maong suwat padala sa tuwang sender nga si Carl nga doon na siya uyab nga tuwa sa layong dapit og nabuhi lamang ang ilahang relasyon pinagi sa ilahang communication sa pagtawag, text o chat o usahay doon na po yung mga misunderstandings apan nahitabo nga doon ay nasuod niya nga usa ka Adventistang batanon sa duol sa iyang nahimutangan hangtod nga milabay ang mga panahon na develop ang ilahang pagbati o matud pa ni Carl tingali mauno ni ang gugma. Ang problema niya karon kay unsaon niya pagpili. Tingali si Carl gusto na mo settle down sa pagpili nilang duha kung kinsa ang mahimo niyang kapares sa kinabuhi. Ang ako nga tambag kanimo Carl kung naminaw man ka karon at tan-aw man ka karon ayaw basihi ang kalayon o niya magdesider ka nga dili na ko siya pilion kay layo. Ayaw pod pagsalig o ibasi kay naas dool kini mao na ni ang akong pilion. Ang ako tambag nga sayri pag-ayo ang mga aspeto sa kinabuhi nining duha ka mga linalang nga karon nalimbigit sa imuhang kasing-kasing. Ayaw basihi kung unsa ang imong nakita, unsa ang imong gibati sa pagkakaron. Apan ang akong tambag susiha kung unsa ang background sa pamilya kadtong tuas layo unsa ang iyahang physical, mental, spiritual well-being aron nga imong masuta aron nga dili ka magmahay sa imong nga pagpili kanang naas dool pod mas maayo pod nga ilhon nimo no ang iyahang pamilya sa mga background sa ilahang mga ginikanan o nga susihon nimo ang espirituhanon nga aspeto tingali mangutana ka kung kini bang bayhana nga tuas layo ang akong madayon kini ba makadala kanako ngadto sa langit mao usab ang imong pangutana kanang nauyab nimo dinhas duol kung kini ang akong masawa kini ang akong makauban sa kinabuhi ang ako bang relasyon ngadto sa Ginoo mapaduol tungod niya siya ba ang mahimong maayong inahan unya sa imong maabot nga mga anak so kining duha nimo ka mga trato karon tuas layo ug naas duol i-consider ning tanan unya iampo no ayaw pagsalig og hubot-hubot sa botilya sa mga ngalan ug kinsay mabunutan ug mao pa ito'y imong ganahan ayaw iampo sa Ginoo o pangutana sa mga pangutana nga kung kining bayhana economist ba dili pod lahi man pud ang kuripot og daginutan no kay basig mahurot na lang ang imong kinitaan ang imong hinaguan imong sweldo unya walay saktong padulngan tungod kay ang iyang background dili tingali kabalong mo daginot mo budget o kana importante kaayo nga imong i-consider sa imong pagpili. Kung sa layo, walay problema kay imo man tong uyab. Kung sa dool, samot na walay problema kay naras dool, basta imo i-consider kini nga mga pangutana. Kay kung imo manggod nga pilion, himuon nimo ang desisyon, wala na baya nay uliay, no? Wala na nay mahayay. Diba sig mag-struggle ka sa tibok nimong kinabuhi kung moingon ka kinirang duol unya dili dito makatahabang nimo sa imong espirituhanon nga pagtubo dili pod
pasabot ka layo, aka to. Kay bisag layo to, mao man ni siya i-consider nimo tanan. Busa alang kanimo Carl, malandunga pag-ayo tingali daghan pa yung mga tambag nga imong mabati, timbang-timbanga, weigh every sentiment. Usa ka mohimong desisyon sa pagpili. Ang Dios magapanalangin kanimo hinaot nga makita ug mapili nimo ang imuhang kauban sa kinabuhi. Na dili lang din ninyo ta mag-uban mo apan unya bisan pa dito sa langit ng puloy-anan. Daghang salamat. Salamat kayo, Pastor Raul Imnase, akong classmate sa pag-eskwela sa Ayas. Thank you kastanan sa imong bulawanon nga mga tambag. O gikan sa Tagum, sa Mindanao, tabukta ngadto sa East Visayan Conference sa atong nag-inusara nga youth director si Pastor Jonathan Moralla. Pastor Jonathan Moralla, doon na kay ikatambag, ikatampo sa problema ni Carl. Mayong hapon o happy Sabbath alang kanatong tanan, labi na sa atong mga pinalangga nga mga batanon nga naga subaybay nining atong AY program, nining atong programa sa matag Sabado sa virtual afternoon worship nato. Ako kamong great mga kaigsuonan sa tanan nato nga mga viewers. Happy Sabbath o mayong hapon kaninyong tanan. O atong gipasalamatan ang Ginoo nga taliwala ni ining kahimtang nga kita dili magakatigom sa atong iglesia apan usa kini kapanalangin usab nga ania kitay teknolohiya nga kita makahimo sa pagsimba usab nining maong adlaw nga balaan. Nining kapunon adunay usa ka batan-on nga nagakinahanglan og counsel o kontambag tungod kay aduna siya suliran mahitungod sa iyang love life o kay bawo naman ta nga kini basta batan-on gani murag naagi ni sila mga pagbati nga sama ni ana kay niagi man sa ni ana o kining usa ka batan-on nga gihinganlan og si Carl. So Carl, kung hain ka man karon nagapamati man ka o nagatanaw man ka nining atong programa, so usa kini ka manindot nga pamaagi nga ikaw makabati gyud sa mga tambag gikan sa atong mga magbubuhat nga nagkalain-lain nga mga dapit nga kabahin ining atong afternoon worship o AY program karong Sabadoha. Akong nabasa ang suliran, ang sulat sa kahimtang ni Carl nga unas tanan akong gi-appreciate ang imong pagka-aktibo ingon nga leader sa atong mga batan-on o sama kanako kaniadto nga kung asa gani ang mga tigom, asa ang mga association, fellowship, mga federation o diin mang klase nga mga programa asang dapita moadto gyud kay kining dasig nga batan-on moadto gyud ni dito mo tambong gyud ni kung way kwarta mangita gining pamaagi nga makakwarta para lang nga makapamasahe nga makatambong sa maong katiguman. So ingin ana ang kinabuhi ni Carl sa iyang pagkabatan-on. Apan taliwala na kay kung doon na kung abatan-on gani nga madasigon sa pagpangalagad, active sa mga programa sa iglesia, so kining atong mga dalaga pud mga kaigsuonan, ganahan pud na sa ilaha. So dili pud na sila magpanuko sa pagpakigsuod nining maong batan-on kung nakita nila nga gamit kay sa iglesia unya dasig kayo sa mga programa, talented. So kana nga mga bahin ang ato pong mga batan-on nga mga Adventista ganahan pud na nila. So mo na hinungdan nga si Carl aduna siya sweetheart. Kauyab na siya. Unya kining uyab lagi nga kanang gitawag nga long distance ba relationship o LDR. No. So makatalagmano na siya. Tungod kay matud pa dinhi sa imong sulat Carl nga nabuhi lang ang inyong relasyon pinaagi sa mga chat-chat. Mas maayo na lang galing karon kay anytime sa usa lang ka segundo o pipila lang ka segundo maka-chat na ka, makapadala na ka sa imong mensahe. O lahi sa unang panahon. No, apan karon matud pa niya nga nabuhi lang ang ilang relasyon pinaagi lang sa mga chat-chat, text-text, tawag-tawag, of which that is good, no? Usa na ka maayo nga pamaagi nga dunay
communication between that kind of relationship, no? Taliwala ni Carl ug sa iyahang nga inunta sweetheart or uyab nga batan-on, wa man pud gi-mention og asang dapita ang iyang uyab dinhi apan sa giingon nga distant relationship, layo. Apan kini mga pagbati mga kaigsuonan di gyud gikapugnan. Ug mao na suliran ni Carl karon sa iyang kaugalingon sa pagkabatan-on kay samtang ang iyang uyab nga ato sa layo, apan doon na po siya na kita ba nga nindot kaayo nga bathala, madasigon po nga batanon, unya ganahan siya. Pero yung problema kay naaman lagi siya uyab, pero tuwa lang sa layo. Carl, nini nga bahin, ikaw usa ka faithful Adventist, usa ka batanon nga madasigon, unya sa imong giingon dinhi sa imong sulat nga murag nahulog naman gyud ang imong pagbati, ang inyong mga pagbati tungod kay nagkasuod na pud mo. Usa na ka makatalagmanon sa usa ka Adventista nga kining murag madubli ang iyang gisaaran, no? So dili na nindot Carl sa usa ka batanon nga nag-aalagad sa Ginoo. Unya do na pa kay giingon diha nga kining imong gibutang ilang mga ngalan diha sa Biblia sa kanang botelya niya imong gilugo. Unya gipilian gyud nimo og kinsa nga ngalan imong mabunutan, pero kay ang problema nimo kay masakitan po ka nga toy ngalan habilin, gusto gyud nimong duhaon. So mao na ang akong namatikdan sa imong suliran Carl. So karon ang akong tambag kanimo ingon nga inyong pastor, no? Ulos mga batanon, dunay ako misimpatiya ko kanimo tungod kay di man nakapugnan nga mo appreciate ka sa kaaniyag sa uban nga mga binuhat, apan akong tambag nga dili lang sa nimo dublihon Carl. Kay kaluoy datong usa nga ato ana didto imo tong uyab niya, sige mo chat-chat, sige mo og sulat-sulat, text-text, niya dinhi di ay na apog kay lahi nga gi-chat-chat nimo. So dili maanindot. So mo na nga ang imong suliran nagkinahanglan na og lig-on nga decision making, stick to one lang sa ata. Kinahanglan imo gyud tong palbihon kung panalitan nga magka sabot mo nga inyong bugtuon ang inyong relasyon ni atong usa didto nga imong na karelasyon, so labing maayo nga kanang magsabot mo, magistorya mo maayo nga kanang walay mga kapin-kabuton nga magapabilin diya sa inyong mga kasing-kasing. So mao na ang ako masulti busa nining taknaa sa kapunon sa atong iway program. Ako i-share ni sa tanan nga mga batanon dinhi may tungod ining love relationship, no? Nga kay doon na rabay ubang batanon nga dubli-dubli ang ilang mga uyab. Kaya na nato kay sa matas Ginoo di man gid na nindot kanang dubli-dubli ang uyab. Dinhi sa Message to Young People, page 479, nagaingon dinhi, a deceptive courtship is maintained. Private communications are kept up until the affections of one who is inexperienced and knows not whereunto these things may grow are in a measure withdrawn from her parents and placed upon him who show by the very course of pursuits that he is unworthy of her love. The Bible condemns every species of dishonesty and demands right doing under all circumstances. He who makes the Bible the guide of his youth, the light of his path, will obey its teachings in all things. He will not transgress one jot or little of the law in order to accomplish any object.
even if he has to make great sacrifices in consequence. If he believes the Bible, he knows that the blessing of God will not rest upon him if he departs from the strict path of rectitude. Although he may appear for a time to prosper, he will surely reap the fruit of his doings. So mao ni ang tambag sa ato nga mga batanon. Yan yung kapunon. Nag-ingon din kini gitawag nga deceptive deceptive courtship, no? Kini deceptive courtship. Kana bang murag dili honest nga courtship. Pag-ingon diri nga wa kay uyab, wala lagi. Oh, so dili na nindot, no, na ana nga bahin sa kinabuhi sa atong mga batanon. So ingon nga mga aktibong mga batanon or pamulo sa atong mga batanon, so atong sundon ang giingon sa balaang kasulatan. If he believes the Bible, he knows that the blessing of God will not rest upon him if he departs from the strict path of rectitude. Although he may appear for a time to prosper, he will surely reap the fruit of his doings. So hinaot nga ang Ginoo magapanalangin nining atong programa sa mga batanon. Doon na kamoy mga suliran sa inyong love life. Doon na kitay mga magtatambag nga inyong mga pangulo, inyong mga pagbuhat, makatabang kaninyo kung say maayong himuon, mga desisyon nga paghimuon sa inyong kinabuhi apan labaw sa tanan. Konsultahon na to ang Ginoo kanunay, pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa atong pagpakisulti kaniya tungod kay God's way is the best way. Ang plano sa Ginoo alang nato mo ay pinakanindot nga plano kay sa atong kinaugalingon nga mga tinguha o mga plano. So hinaot nga nagapamati ka Carl ning takna sa kapunon sa ato nga programa o ang Dios magapanalangin kanimo kauban sa tanan nimo mga kaubanan diha. God bless. Salamat Pastor Jonathan ang atong pinalangga ngayot direkta. Salamat sa imong pag-participate. At least ang atong mga viewers karon nakabati sa nagkalain-lain nga mga hunahuna sa atong mga magbubuhat alang sa pag-alalay sa atong usa ka batanon nga si Carl. Siguro si Pastor Talipi, Pastor doon na kay madugang ani Pastor nga tungod kay layo sila, doon na ba ni factor ning nagkaila na daan, suod na daan, doon na ba ni factor nga mo-contribute sa dihang nagkalayo na ang ilang relasyon kay mao man ni ang atong letter sender nga problem sender nga natiue man noon siya sa dool. Unya ang tuay layo, murag na transfer of affection na. So magmatter ka ni Pastor ang dool, suod, nagkaila daan. Pero Sa atong obserbasyon, Pastor Bong, ligo ng relasyon kung nagsugod nga kaila jud mo daan. so dool. Dool. Gyud, oh. So nagkasinati mo sa matag usa, nindot na siya nga klase nga relasyon. Nga bisan pa og naay panahon nga magkalayo jud mo tungod sa mga panginabuhi baron. Basta kanunay lang po ang inyong komunikasyon, dili siguro na maoy makabalda sa pagpalig-on sa inyong relasyon. O bisan pag naay mga tao nagpalibot nimo, natural na siya kay di man nagkalikayan nga naay atong ikauban matag karon kunya. Pero kung ang inyong relasyon nagsugod sa insakto nga posiso, nagkaoy lamog sakto, nagkauban mog pipila ka mga panahon, kay sa relasyon nga wa gyud mo magkaila, pinaagi lang tingali og mga online nga pamagi. So di jud na kayo kagarantiyahan nga mga kahimtang sa relasyon sa tao. Sa bagay no, kay kung nagkaila, makabalo ka sa unsay mga butang makalipay niya, unsay mga butang nga makadiskuryo niya, kay kaila man nimo siya. Tinuod. So pagkalagyo na, kabalo na ka nga unsay makadaot niya. Kay kabalo namang kandaan. Nya karon kay di pa ka kay kabalong daan, layo pa, samot na. Nya day usa diri. Oh. Day usa nga nagpa pag-ingog. Okay, social march. O nya, murag nag-inusara lang ka nagtanaw-tanaw sa hayag sa buwan. O nya, ang imong uyab dito perting layo akas tanan. Abi mo Pastor, ang gugma ba ya Pastor? Kung dili gid nimo maatiman, mo las aw gyud na Pastor. Nga doon na bitaw praise, iba na talaga yung kilala. So sakto ang imong punto siguro nga kuan nga
matter gyud ang pagkaila, nagmatters gyud ang basic foundation nga doon na mo'y pagkailhanay. So tabok tagi kan diri adto ta sa atong executive secretary sa Central Philippine Union Conference, Pastor Barliso, ang atong naila nga bantugan sa mga batanon, sa mga natad, sa mga kasing-kasing kabalo kayong mutahi sa mga naggisi nga mga kasinatian sa relasyon. Pastor Barliso, among ginahulat og among paminawan ang imong mga tambag, ilabi na ang atong sender si Carl. Mayong hapon sa tanan natong mga viewers, daghang salamat sa inyong pagsuporta sa programa ni Pastor Bong Diases. Fortunate kayo mo nga ang inyong pinalanggang pastor adunay talento nga pinasahi gihatag ang Ginoo kaniya alang ni ning gitawag natog media ministry. So congratulations to Pastor Bong. Iya kong gitawagan gahapon nga maghimo ko og unsay akong itubag nining usa ka suliran sa atong youth leader apan sa dili pa akong ipangumusta ang atong mga pangulo sa East Visayan Conference. Atong pinalanggang presidente Pastor Sammy Saliuman, our former youth director sa atong union. Ingon mo sab atong executive secretary Dr. Vic Portesa, maayong hapon kaninyo. Sa gihapon kang Madam Laarni Bibi De Leon. Happy Sabat sa inyong tulo o kauban sa atong mga director sa East Visayan Conference. By the way, ang problema o suliran sa usa ka youth leader nato nga sumala sa gi-explain ni Pastor Bong kaganina nga usa ka youth leader lalaki aduna siya minahal sa kinabuhi nga ato sa layo. Tapos tungod kay ang aduna sila gitawag distant relationship, aduna sila mga misunderstanding gumikan kay usahay manawag, dili dayon ma-reply, pag-explain dili mosunod sa hunahuna sa usa or kapikas hangtod nga niabot nga adunay challenge sa ilahang relasyon. Unya nakatala nga napod siya suod nga babae sad nga lain hangtod nga na-develop siya sa mao na usahay ang challenge sa gitawag nga distant relationship. Then sa diha nga murag ni pitik na sad ang iyang kasing-kasing ni usa ka babae nga naa niya kanunay, diha pa siya ni ampo nga iyang isuwat ang mga pangalan sa botilya o kinsay una niyang mabunutan mao iyang higugmaon. Ang problema mao ni sa dihang iyang giampuan nabunot niya ang usa ka pangalan, naguol siya kay dili ang usa mao iyang nabunutan. Mo na akong tambag ni Mudong ko sigurado man gyud ko nagtan-aw man gyud karon no. Katong wa mabuniti mao man to imong gikagul-an gyud. Ang usa sa imuhang sipyat mao nganong gisuwat nimong pangalan gisuod nimo sa botilya. Hangyo ang Ginoo usba ang ilang mga pangalan isuwat sa papel nga lain-lain color, ayaw isuod sa botilya, isuod sa plato. Then katong imong nagulan nga pangalan timan itong color, human nimo kampo mao toy dito bunuta tong imong gusto. Pero sulti antika imo na nang kabubuton, dili na nakabubuton sa Ginoo. Kay imo man ang giampuan kung kinsa ang imong nabunutan nga magitugot sa Ginoo, mo toy tumana. Kay nakita sa Ginoo nga mao nay angayan nimo. Kay nangayo biya kaniya og tabang sa imong pagampo. Mao na nga ako ang tambag nimo, iampo sa Ginoo pangayog sign sa last time nga sign. Nga unsay imong himuon para nga dili nakakinaglibog naman kakaron sa imong desisyon kay nangayo kag tambag sa Ginoo pero gitagaan kag giyas Ginoo pero imong kasing-kasing tuwa sa usa. Kana kay nangayo kag tambag sa Ginoo siya nasayod unsay imong sitwasyon kung katong usa ang imong asawa. Pero alang sa ato mga viewers, kamong tanan nga naminaw karon, hangyoon ko tamo. Hangyoon tamo nga after nining program ni Pastor Bong, inig alas 2:30 karong hapon, inyong tune in mo sa Facebook sa Cebu City SDA Church Live AY, ha? Cebu City. Facebook, ha? I-open niyo yung Facebook. Pangitaan ninyo ang Cebu City SDA Church
live nya AY program. Makita mi ninyo dito. Pwede ninyo ipangutana ng mga daghang mga pangutana kay ngano 5 mi kabuok na dito. Na ako dito, former youth director sa conference o sa union. Na dito si Pastor Isico, former youth director o presidente sa West Visayan Conference. Na dito si karong hapon sa Cebu City. Naa si Pastor Pamisa, ato ang Associate Publishing Director. So, naa po dito si Pastor Haliasgo, ang ato ang Youth Director sa Central Visayan Conference. Makikauban po nato si Pastor Lowell Quinto. Naa po. So, daghan mo mapangutan-an. Kauban nato ang ato ang Vice President sa Adventist Hospital Cebu kon Miller Sanitarium Hospital sa una. Sir Joel Aganan. So amo mong imbitaron. Aron mag-usa kita dito humani ining program mao na maingon ko. Daghang salamat Pastor Bong nga imo kong giimbitaran. Thank you so much sa imuhang. Then pwede po dang yun natos Pastor Bong mamati siya namo mutubag sa siya. Ato madunggan yung tingog. Last Sabat si Pastor Sammy Saliuman usa sa ato ang mga nagtubag. So, karon ako ang gipasalamatan ang Ginoo sa inyohang. So, ikaw katong nangutana kung naangaan ka sa kong tubag, magkita tarong 2:30 sa Cebu City SDA Church live sa Adventist Youth nga program. So, Pastor Bong, mao lang na ang akong ika-contribute alang iampo sad nato na siya nga batan-on nga dili na siya maglibog agda ang kabubuton sa Ginoo aron magmalipayon ka sa imong kinabuhi. Thank you so much. Magkita tarong 2:30. God bless. Salamat kayo, Pastor Barliso, sa imong bulawanong nga mga tambag. Siguro, Carl, busog na kayo ka sa mga tambag sa itong mga magbubuhat, no? Sa katapusan nga bahin, atong tagaan o pagtagad ang katapusan nga pagpakighisgot ni Pastor Daniel Taripe sa isyu ni Brother Carl, labi na ning iyang katapusan nga concern good Pastor kaning unsaon niya pagpili, unsaon niya ni nga kahimtang. So nasa sa point of decision kinsa gyud ug unsa gyud. So nakay katapusan nga mga pakigtambag ani Pastor. Sa katapusan nga bahin, ang pinaka-importante siguro nga iyang palandungon, iyang i-evaluate kung kinsa ang pinakabugat. Although, kana nga mga bahin, kinahanglan og igo nga panahon, pero naa sa taas nga pagpamalandong, ug asa yun siya mubati nga labi nagmagisgot ang pagtuo. Nga, dili makaapekto sa iya. Kay kung kining iyang gikauban karon nga mura og gibati niya nga nahulog ganing iyang pagbati, nagpasabot na siya nga napo siya nakita nga makaayo para sa iyang kinabuhi ug sa iyang pagtuo sa Ginoo. So kanang tanan nga mga bahin, napa siya kagawasan ron sa pag-evaluate. Okay. Kung iyang nasinati sa pipila ka mga panahon, pipila ka mga katuigan nga dugay-dugay na basla ng usa na karelasyon, pero murag dili kay siya kanang kontento kay wa niya makita og ang tinuod nga kahimtang labi na sa pagpangalagad. Nakita niya ining usa ka tawo karon gikauban niya permente. So, may panahon pa siya pastor nga mopili siya ni ana. So naa sa iya labaw sa tanan. Iya jong ihatod na sa Ginoo ang tanan niya nga mga labi na sa mga desisyon siyang kinabuhi. Ingon si Ellen G. White ni keep your wants, your joys, your sorrows, your cares, and your fears to your God. Ato lang yun na dadon sa atong Ginoo. Kay kanang atong mga desisyon dili man ta hingpit. Kung magisgot ta og ingon ni ana nga kahimtang labi na sa ato nga kinabuhi sa atong pagpangalagad ug rason sa Ginoo, kinahanglan nato na ipiyal sa Ginoo ug unsa man ang mga desisyon nga paghimuon nato. So Carl, naminaw na kag nakabati naman gyud ka sa mga bulawanon tambag gikan sa atong direktor. So ang bottom line, ikaw gyud mo pili ani Carl. Pero sa imong pagpili, aninawa tanan nga mga tambag sa atong mga magbubuhat. Doon na kay mga pakigpulong sa atong mga batanon pastor sa katibukan sa kalibutan sa East Visayan Conference nga nagtan-aw karon sa atong segment. Ang atong ipaabot alang sa atong mga kabatanunan, ang atong kahimtang mga batanon
usa kini ka challenge alang sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga sa ato pa lang karon nga panahon, labi na sa desisyon kung magkig relasyon ta og atong isig katao, atong tan-awon nga doon natay igo nga panglantaw. May perspective ta. Musulod tag relasyon, di man yun nakalikayan, kaya di man pwede nga di ta muabot nga doon natay kaubas kinabuhi, pero atong tan-awon kung kini makaayo ba para sa ato. Dili nato ipasuwabi ang atong emosyon. Sako nang giingon, mas maayo nga atong ihatod kanunay sa Ginoo, ibutang nato sa mga pag-ampo, kung maghisgot ta nga musulod ta sa mga relasyon susama niini. Your relationship with Jesus will set tune of every other relationship in your life. Munang importante mga batan-on nga kanunay atong iuban ang Ginoo labi na sa mga relasyon musulod ta sa mga relasyon susama niini. So mga kabatanunan, mga viewers, wala na kitay igong panahon. Dugangin ninyo sa paghatag og taas nga panahon sa sunod higayon sa pagsubaybay sa atong programa Dear Pastor, o kung doon na mo'y mga suliran nga naumol karon sa inyong galamhan, nga nakalibog sa inyong mga balatian, isulat ka na, i-text ka na sa atong hotline number nga makita ilalom sa atong screen, aron kabuhatan ka na og mga huna-huna gikan sa atong mga magbubuhat sa nagkalain-lain nga mga lugar. Hangtod sa sunod higayon, magkita-kita ta sa atong programa, dire lamang sa atong segment, Dear Pastor.